Ti ka nang nakapangutana ba asa mo nga address ka ni birthday mo ni Sharon? Murag familiar man gid ako sa iya. Murag dati nag-birthday pod ang apo ani, murag apo ani ba murag naog gyapon ni nga balay mo kay ni shortcut magukod dito mo kuno agi good. Murag diri agi unti okay ra. Dihara agi. Ada lang. Sige, salamat kay Tiha mo. Muna mas pinagpaaso, no? Sige, basin. Sige, salamat. Napupian po un. Sige, salamat ka ayo. Importante kaayo. Sige. Di amping Tiha, salamat ka ayo. Opo. Salamat. Murag nagpas-paso man. Hala! Tuod jud di ay. Amigon sa lako no magpakuan-kuan sa kuno pabutan-butan kay kuan mo ko kanang nagtubag baya mi ato no nag-aw nakiglalis baya ko no kay sa birthday nga wa bes lay hikay karon murag nana mas lay hikay uy kay nagkasuaso naman. Jud masayang ako adlaw ron. Makapa-birthday jud ko. Hala. Maghinay-hinay ko ato dito Grabe karon. Buenas jud. Andam na dyan ako mga cellophane na makabring house na dyan tamo na ni kay maujud ni ang nasa listahan. Ara ang nag-birthday busog match na puntaan ni bato na ko busog kita way tao pwede mangutana diri ba tong nag-birthday diri ang held mo ni din yung venue diri ako din si Aling Duray kanang itong niagi itong birthday sa nay bata lagi so ko nagkamali nagkamali baka nagkinsabay ka asawa ay kanya ala ma'am uy maulo mabutaan ni ma'am uy kanang hala uy ko nakapangandam ma'am ay Wala man tayo pa ngita pa may kwarta kay kuan kay isaran nga tunan niya wala may kwarta na di lang kay kanalang manok-manok. Ay okay ra na ma'am uy okay ra jud kay na ay kanang pwede makilingkod Tagalakahon. maulam pud na malingkod ko be Pero wala papaabot na to pa ang tao magani among nga. hala okay ra kay na uy mo adto na ko lingkod ay para makapanguan ko ba para maka-greet ko sa iyo Nya asa ang birthday Pika, naging ko, naginuktok. Si Joy. Siyawi na pa si Joy. Naginuktok yung taon ang nagpamong nag-birthday. karon unsa man na Isa man, mura man ni amang ta nag-birthday na kasi tanaw sa niluto na tanawa na among gamay kayo, ni Jera nga karne, para sa pansit niya, kanit po na mo antang, pating luuya dyan Gani, murag lang. Ito po ito, murag lami lagi niyo. Ayaw pag lami kay tago ng pansit. Gani, murag lami po. Ano daw, kung man din kayo. Pwede hari, pansit, maura ni. Pansit niya kanang kuan, kanang isagol o midjar gan karni niya. Madaghan, ang kanaman ino. Uy, gagay sa nga tanan. Dali, asa dahil nag-birthday ka para makagreet po ko ba? Sa Pikas! Nasa Pikas? Katulig akong naagian siguro itong niaging birthday food. Sige, diris ako. Si Joy. Ayo! Oy. Uy! Hala! Ikaw na po lagi dahil ni. Hala! Wala kakalimot niya. Okay, bako pa man ko nagpa-birthday sa akong ako. Hala! Mao gani ano kanang napabias akong listahan no nga karon na po dahil adlaw birthday nimo. Magyaw-yaw na po katino nga. Wala ni handa tapos karon na birthday ka. Karon nila nagin siya kayaw-yaw kay napa ko luto oh. Hala maulam po ta niya. Uy hala. Mo kalami anak ya uy. Gandaan ko sa akong mga anak. Hala kalami anak uy. Nabutan mga akong mga anak ko. Ya dito po ko sa katong inyong binyo dito biya ba dito sa Bikas Balay dito po ko.
Nangutana ko dito na na-meet na ako ang imong asawa. Utan man Kanya. ako asawa. Kanya akong karon kay kaning imong apo mo'y maldita kaayo. Natural mong ginang maldita rin. Wais kaayo hadjud kay magtimaan kung kinsa ko. Pantay-pantay lang yung akong apo kay na. Basig ka, labayon ka nga. Kardiro. Hala yo, uy maulam puta pwede ko mga amigo sa ron niya. Amigo sa gitar niya. Na. Pag wala birthday, magyaw-yaw na po ka. Dili uy. Naman ko'y Forever na jud ta amigo. Na ko'y handa. Kakaon yung kayo. Pwede makibiso-biso. Birthday na ko, ika sa isinta ka tuig. Hala uy. Salamat lang ko. Uy ka nang happy birthday kaayo tayo. Salamat. Naglibog mo ko. Happy birthday ha. Eh murag bata-bata mo gud ka karon, maulam po ko nga. Basta mabata naman ko sa isinta naman Bata ko. mo, Oo, bata na. bata ka ba no? Happy birthday. Salamat. Amigo sa gitarong. Kay makakaon man ka gihapon kay. Ani, ya ba ikaw na bahala ani iya ha. Oh, perfect. Nalapod ko. Wala lang lang. Nagya po ko po andiri ka no. Araon. Kadali. Ibutang na dili kay ako na butangan kay. Silupin! Nagyapon tayo silupin. Dili pa na ako birthday na ako ka sa isinta, di ko mahatag ano eh. Anong punta anak mo? Hindi lang ihatag ko. Basta ha, iya ha. Ito na si pahala ano. Nagluto pa ko. Birthday ha. Salamat ko. Dito lang ako maglingkod-lingkod. Oo, paabot-abot lang. Paabot lang. Salamat kay. Luto pa ko sa puso. Ano nga, mawala nga. Maglingkod ako maglingkod. Pwede halata unya ba ini? Lakaw-lakaw na lakaw yung greenhouse. Lakaw kayo niya akong bag. Isara man mo ha, ako ano tuluhod. Sige na, sige na. Batin ako. Napay saging na eh. Kamuti. Salamat kaayo niyo. Adres ako. Sige. Nahinay. Bay, ay, nga nang nagkuhan ko ano ko Ha? ka. Uy, Ay, buutan yun to. May trabaho niya. Mauna mo sik na ka ayo tutay. Uy, Mauna mo na yung ano trabaho. to kidagan kaganda ka. Tay. Oo mo gani. Salamat sa Ginoo. Kay naay mo ari diri mangayo. Kay blessing mangyapon. Kung ni Agi bitaw mo handa. Uy, sige siya yaw-yaw. Ay, karon na pag amigo. Jesus, Kaon. Kaon naman. Sabang kinahaban siya. Lara ba siya ako naglingkod. Kasi kadungog. Kasaban. Maliyahan trabaho. Bisag asa. Magdoon sa Davao. Ato Manila. Ato Abang dito. Maliya. Bahala na siya ba? Nambok na siya mayo. Pasalamat lang sa Ginoo. Kanay tao niya. Yung ari. Birthday man ako po. Happy birthday. Sige na lang. Saglihin na lang na siya. Parang nila to siya. Wala na yun na kayo. Makakaon na to siya. Hala na siya. Sige ba di ba? Ngayon ayan ang libak bakit na harap niya. Na. Ulaw pa na. Lagi tayo, hindi ka malimot tayo. Ano mo sa liyo? Kanon na to na. Bukay to ni maluto po. Tagpaw na si paabot. O, kapitan tayo pagluto. Ako lang pagkanunan gamay. Namay ko ano. Ay kamuti. Pagkakaon na bagay ako na siya. Basig gutom na no.